pagpunta adlaw mo sitla kamot magkuyo walay biyay balas o graba among gipasa semento sa paglawom among giandam bisan kapoy bisan lisod magpabili ng puso kay pamilyang rason sa matag kahagog paning kamo pag tinabangay ligon nga pundasyon balay nga gitukod sa gugmaong panaghiusa balas graba ug semento nahimong simbolo sa among panag-uban sa matag kahoy nga among gipupok mga danggo na mo hinay-hinay May gid kay ina ka di tabang nga. Saya po, kala na. inahan Ato kami magkatuwa day. nagluto amahan nagtrabaho mga anak Ilisig batan onoy daw sa muli. walay nag-inusara singot mitulo pero walay reklamo kayang balay para sa tanan nga kasing-kasing sa matag holubloks nga gial sa paglaw mga mong giapil bisan unsa pa Asa ka kabuhi, no? magbarog gihapon ang among panimalay pag tinabangay likon nga pundasyon balay nga gitukod sa gugmaw panaghiusa balas graba ug semento nahimong simbolo Live, boy. sa among Wag ganit ay internet mag-live. sa matag kahoy nga among gipupok mga damgo na mo hinay-hinay natukod dili lang balay nga konkreto kundi panimalay nga puno sa gugma sa mata't tingting nga among gihimo kasaysayan sa pamilyang nasulat pag tinabangay walay katapusan balay nga gitukod sa tinuod nga kahimtang balas graba ug semento nagkupot sa among lig-on nga panaghiusa bisan unsa pa ang panahon moabot ang among balay dili gyud matumpad Cement. kayang Yeah, tinuod for floor. nga balay dili lang kahoy o bato kundi pamilya nga nagtinabangay ug gugma nga walay kupal